Bonk! Bonk! Isa'y sunod. Niyaw ni Repe, oy. Kamu dilo ni. Sunod ko. Ha? Sunod. Oy, yo pre. Ya pre. Ano ba niya kay para? Ha? Kaning kundero zona? Karon tutulungan ni ikaw na kayo. Grabe di kita igit. Ah, pretty lang niya kay. Ay! Hello, Brad. Shut Brad. Ano man day, Brad? Oh, sorry. Shut up, Brad. Sige ba? Sorry. Di ko minom! Bonk! Grabe sugat daw ana oy. Sunod silpin to. Sunod. Bro, tigasa to. Hai Bika. Hai Bika. Kamay. Kata kamera kan. Mga gwapo, mga gagmay bag mga notes. Parang akong kumiki. Bonk! Tapos mga tawana dito kapasar na ako. Hay, okay ra jud ko madakdak. Sus mga bati jud mga nawong. Ako gwapa jakon. Kasi nadakdak. Wow, gwapo lagi ni siya. Bonk! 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 Hi, Migo! Migo! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo